Philippines Network, Radyo Ronda, DXKT Davao. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras maglaan, 33 minutos milabay ang alas 8 sa buntag. Ang oras hatod ka nato sa Herbalaya Food Supplement o Herbalaya Liniment Oil. Balik sa itong atulaman ng maglaan, ronda balita o komentaryo. Ato gyapong ginapaabot o ginalutulat ang atong mga kaubanan si Roan Abasolo o si Ronda Roan Abasolo o si Ronda Rene Arias Magilaan. O katong mga kaubanan nato nga doon na nay mga update karon na sa palayon ang accounting mga gala. Sa atong initial nga nabaloan na, ating aligatagaan ta og resulta karon sa atong kauban. Sa pagka-presidente mga higala, di mabangbang, nag-una na gyud, layo na kayo ang biya sa kinni ang pagka-presidente. Ang kandidato magilaan, si BBM, nakakuha na og 30 million votes. Ah, grabe. Murag, nalabuan pa niya si kuan mga higalan. Nalabuan pa niya si kinni ang President Duterte na itong 2016 nga election. Almost 17 million lang man to si President Duterte. Pero karong magilaan, 30 million plus na ang boto, 30,997,000 man siguro to, ang boto nga nakuha ni Bongbong Marcos mga higala. Gisunda ni Lenny Robredo nga muraga naara sa 16 million or 14 million ba to. So layo mga higala. Layo kayo unya considering nga paspas kayo kay ang report magilaan nga natala gikan sa buwatan sa Commission on Election o final kanini ang partial official result magilaan partial official result pero ang porsyento magilaan nga na kuan na submit na ngadto sa o na record na subutan sa Commission on Election niabot na ngadto sa 97% something 97 or 93% na something gamay na lang kayo ang kulang magilaan. So tanaw na ko dapat mukuan na mukonsid na si Lenny Robredo mga higala kay wa man po'y natala wa man po'y na record magilaan nga grabe nga mga pagpanikas diri sa tibuok Pilipinas, mo alam man to ang problema nga na-experience gapon is pagkadaot sa mga BCM. Oh, moro man na pero kanang na ang pagpanikas magilaan, wa man kay natala ang atong kapulisan kagapong adlaw. Naatoy nadakpan nga mag-live-in partner mga higalaan ang ilang gisuportahan nga kandidato magilaan sa naik Cavite ni pagkamayor nanghatag sila og kinini ang mga kwarta nanghatag sila og kwarta nga kada kuan magilaan kada sobre dunay 500 pesos og dunay kuan kinini ang sample ballot sa local candidate pagkamayor dito sa naik Cavite nya karon magilaan kay gi-report man sila sa mga kabatanunan, kanila lagi mga batanun karon na astig na kayo, mubarog na gid sila sa ilang katungod magilaan o tanaw nila nga balik gid ang binuhatan, gi-report nila sa kapulisan, gi-respondihan sa atong kapulisan magilaan na aktuhan gid ang kinina nga mag-live-in partner nga nang hatag gid o kinina nga mga sampling o sample ballot magilaan nga dunay tag 500 pesos mataga sobre. Oh. Doon na to'y total na 25,000 pesos ang nakuha ng kantidad nga dito kanila pero gilailahin na uga sobre. Unya ang kapait na magilaan ang duha ni Angkon nga mauni nga mayor ang nagsugo sa muang nga manghatag og kwarta. 100% disqualified na siya magilaan. I don't know kung unsa pang mga palusot kaya ang abogado sa mayor ni mga panahuna hugtanon naman pong ng himakak. Wa may kailangan na sa pikas ng kampo. Gigaagikuan lang na, murag gigamit-gamit lang na para dauton ang ilang kuan, ilang kinini ang mayor, pandamay pong dagko, no? Maulagi na, pag madakpan, di gid mo angkon.
Di good mo angkon pagbadakpan. O nya pag kuana, pag ma-corner na gyud, wala. Murag dito lang na sa korte mag-abot, mga pandamay pong dagko. Nya naagi mga local candidates, mga tama mo tong gisulti, mga pag-analisar sa bagong gitudlo magilaan nga OIC chief sa Philippine National Police, si Police Major o Police Colonel Vicente Danao Jr. Nga matupan niya ang hulga sa kanini ang election magilaan, wala sa national, naa sa local level. I don't know, sa Davao de Oro, Davao del Norte, medyo tensionado man ang ilang election diha. Wa ba yung mga kagubot nga nagpanghitabo kaghapong adlaw? So ang tanang mga nanghitabo nga kaghapong adlaw magilaan, naargid sa lokal nga level. Walay ingon nga issue nga mga pagpanikas, mga pagpandaya, dagdag bawas, etc. para sa national level nga election, mga higala. Basta ang alamang ni President Bongbong Marcos Magilaan kontra Lenny Robredo, muabot na nga ito sa 14 million ang labaw. So sa maragi hapon, sa kaning ni ang mas grabe pa ang labaw ni Inday Sara Magilaan nga ito kay Kiko Pangilinan. Kay murag ang kay Kiko Pangilinan, murag 8 million o 12 million lang ba ito ang iyang nakuha nga boto. Oh, samtang si Inday Sara Duterte, ba pagka vice presidente, miabot po siya og 30 million nga boto ang nakuha nini. First time in the history of election Magilaan diri sa Pilipinas nga ang nahimong mananaog. Wa pa man oi proklamasyon, kay still naa pa man sa pag-ihap karon ang commission election. First time ning hitabo nga ang tandem mga higala sa presidente o vice presidente maoy milusot sa election. Wa pag iya natala magila na katong kang kini ang kwan, kini ang Marcos, katong amahan ni Bongbong Marcos magila na Marcos Senior o Tolentino, di man to matawag nga regular nga election, kay snap election man to siya. Nagpatawag humana ang election, nidaog si Ferdinand Magilaan ni atong panahon na unya doon na lagi pagpalagpot ngadto kang Ferdinand Marcos Sr. motong nagpatawag o nag-awhag si Marcos nga agio na to snap election para mahimong legit ang inyong lingkod sa Malacanang, dili kay mugawas nga nangilog ramo og pwesto. Ni uyon man pod ang kampo nila Cory Aquino Magilaan. Gipay gayon ang usa ka snap election ni adtong 1985. Snap election 1985 Magilaan. Unya ang resulta, ang tandem ni Doy Laurel og ni Cory Aquino Magilaan versus Marcos og Tolentino pagka vice presidente. Mo na ang naglaban atong nga panahon na Magilaan. Migawas nga mananaog ang duha Magilaan, si Marcos og si Tolentino, kaya di pod makwan, di pod malilong nga perte pa pong daghana nga mga loyalista gyud kang Marcos. Mo nang hangtod karon Magilaan nagpabilin ang loyalty sa mga individual Magilaan, labi na katong mga katigulangan ngadto sa pamilyang Marcos, nga mupuday factor karon nga midaog si Bongbong Marcos. So tungod kay ang loyalty Magilaan, ang kinini ang panghinaot sa mga Pilipino sa unang panahon, nga mapadayon pa ni President Marcos ang gwapo niya mga plano diri sa Pilipinas, siya gihapon ang giboto. May daog sila ni Tolentino Magilaan sa snap election. Pero karon sa gibuhat, nagrally Magilaan kay mato pa duna kunoy daghan ng mga insidente may kalabot sa election. Doon ako ni pagpangagaw, ano yung mga balota Magilaan, doon ay mga dagdag bawas na itabo. Anang mga kuan Magilaan, mga akusasyon, bato kayo, Bongbong Marcos, gibatungad to kaniya. Kay Ferdinand Marcos, wagin in town, kalusot. Sa usaka, kinini ang kuan, people power Magilaan, ang pamilya ng Marcos, gipalagpot yun sila. Magila ayo na iya kuno na iya resulta karon atong gipangayo kang kuan engineer Dodoy Quering Magilaan ang kinini ang mga resulta sa election.
pagka presidente Magilaan down to top 12 naunsa magpong hitabuoy naunsa mang hitabuo nga nabilin man na akong cellphone naa na tutanan detalye Magilaan sa mga update sa kaning niyang election pagka presidente vice presidente ngayon sa pagka senador Magilaan kay kulbahin na po ang mga estrada o mga ehersito nag-ilog sila sa ika-12 nga posisyon Magilaan. Kunya number 11 man to si Hontiveros, pasok na si Hontiveros pandamay. Balik ta Magilaan pagkaman lamang ni ininga pahibalo. SMC San Miguel Corporation. Bisag unsang industriya ang sudlan niini, tinguha sa SMC ang pag-uswag og paglambo sa mga Pilipino. Karon, gikan sa SMC. Ania na ang SMC Davao Cement. SMC Davao Cement. Gama sa Davao para sa Mindanao. SMC Davao Cement. Ato ni Bay. Oh, anyari sa'yo? Ba't nakasimangot ka? Alam ko na. Masakit ang katawan mo, no? Sa sobrang trabaho? O di kaya masakit ang ulo sa sobrang stress? Pray ka muna. Hinga ng malalim at imasahi ang ulo mo. Gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Ako rin ganun eh. Kaya pag mataas ang tensyon sa trabaho, mag-Herbalaya break ka muna. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. SMC. San Miguel Corporation. Bisag unsang industriya ang sudlan niini, tinguha sa SMC ang pag-uswag o paglambo sa mga Pilipino. Karon, gikan sa SMC, ania na ang SMC Davao Cement. SMC Davao Cement. Gama sa Davao para sa Mindanao. SMC Davao Cement. Ato ni Bay. Nagbabagang COVID tweet mula kay IP address 129-451-219. Ang totoong gamot sa COVID-19 ay all caps. Pinakulo ang soda na may itlog ng bulag na itik. Tag friend, tag friend, tag friend. Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Photo upload ng itik. May shade sa mata. 12 likes, 13, 14, 15, 16, 17. Alang sa imong mga manok panabo, ania na ang imong giginhanglan. Lactovet, 100% organic, 100% probiotic, zero antibiotic. Patrapo, epektibo nga pangontra sa mga sakit-sakit. Garantisado nga ligon ug abtik ang imong manok panabo. Makita nimo ang ilang kwanjod kanang kalahian. Dili sila dali-dali mo musaw. Ana, mo'y akong napatikdan. Mas taas ilang endurance. Sa Lactovet, sure winner ka. SMC, San Miguel Corporation. Bisag unsang industriya ang sudlan niini, tinguha sa SMC ang pag-uswag o paglambo sa mga Pilipino. Karon, gikan sa SMC, ania na ang SMC Davao Cement. SMC Davao Cement. Gama sa Davao para sa Mindanao. SMC Davao Cement. Ato ni Bay. RPN DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo. Doon na kita, 47 minutos sa Magilaan. Milabay ang alas 9 o alas 8 sa buntag sa itong programa, Ronda Balita o Komentaryo. Dariga po sa RPN DXKT Davao. Ato karong adto ang Magilaan, ang report atong kaubanan, si Roan Abasolo. Medyo busy-busy pa man atong kauban Magilaan. Atong kuhaon ang mga report na ngadto kaniya. Kung unsay mga update karon dere sa parayon nga counting Magilaan sa local position Magilaan. Oh, dere sa Davao City, pagka-mayor, vice-mayor, kinini ang kuan congressman o mga konsehal mga Magilaan diri sa Davao City. Kaya nagapoy kunhan, nagapoy kulbahin ang gapon ang away kaning ni ang laban Magilaan ni kuan ni Baste Duterte o mga Lopez. Kaya doon na may daghan ang mga kuan, doon na may daghan ang mga nagsulting mudaog pa daw ni nga mga Lopez ha. Kaya kusog-kusog daw ni siya nining mga panahon na.
Sir Doy, i-try daw tawag si Roan kay mukuan man siya, mag-ring man siya, kay smart man siya. Try lang, murag nag-ring na na. O, sige daw, ipakuan lang speaker palihog. Okay, balik sa itong tuluman ng Magilaan. Diga po sa ronda balita o komentaryo. Ang report Magilaan nga itong nahipos karong ang mga panahon na labaw na o 14 milyones kaboto Magilaan. Si Kuan, si Bongbong Marcos Magilaan, tali sa iyang kontra nga si Lenny Robredo. Atong kuan Magilaan, ang report gikan sa itong kauban, si Roan Abasolo. Ronda Roan, go ahead. Okay, no, naataro na ato ang mga nagunang mga balita na pagkakit sa mga kapanubay, sa mga kalimutan, hindi sa mga opisyal sa lokal ng kagamanan, hindi sa ato ang siyudad sa Davao, karong mga panahon na ato ang ipanubay sa Rondaroan! Wala, hindi na. Okay, kadali lang Magilana. Ato nga klaruhan kay medyo hinay ang signal sa itong kauban. Ronda Roan Abasolo. Kanyagi kinahanlan nga loud and clear ang signal ni para masabdang po nato. Kinsa na, makuhaan kita ito. Makuha na ito ang tamang information kung kinsa ang nahimong mananaog. O Magila ang pinakauna Magilaan nga Mursulta ang local. In fact, pipilang ka oras ang muagi Magilaan. After na human ang election, pagtanaw nila nga ang lamang sa usa ka local candidate sa Magilaan na pagka mayor o kinya nga vice mayor Magilaan, diferensya kayo nga doon sa ilang mga kontra, diha-diha pwede na ang ipahigayon sa Commission on Election ang usa ka proclamation Magilaan. Doon na yung mga abogado ana nga mag-proclaim nga muna sila ang mananaog resulta sa election. Pero kung naay kuan huot nga kuan Magilaan kini ni ang mga botos nga ilang na nakuha duol kayo di kay lagyo ang kini ni ang diferensya sa ilang mga boto kana siya ang tinuon pa na sa mga board sa kini ni ang mga board of canvassers sa Magilaan sa Commission on Election. Di na basta-basta ma-proclaim dayon. Pero kung diferensya na kayo ang mga boto sa Magilaan, boto nga nakuha sa usa ka lokal nga opisyal nga midagan, automatic na pwede na siyang i-proclaim mga higala. So dire sa Davao City, ang klaro lang nga way kalaban nila automatic mayor si Kuan man to, kinsa tong midagan na pagka vice mayor dire sa vice mayor dire sa Davao City Magilaan nga way kontra si Abeliera ba to siya? Si Small. Small Abeliera Magilaan. Small Abeliera ito. Muraga dili man ito si Small Abeliera. Muraga na ay kandidato nga way kontra dili sa Davao City Magilaan pagka BC Mayor. Dito sa Bulacan Magilaan, doon nagyapoy BCM nga nagka-problema, nagka-paltos-paltos. Unya, pagan ang mga butante Magilaan. Wagin in town sila naka-dire-diretso sa ilang boto kay gihulat pa nga ma-repair ang ilang BCM. Unya, ang kuan, ang kinini ang hinungdan ato, mao ang pag-insert sa usa ka pool clerk Magilaan og usa ka gitestingan nila ba usa ka unshaded ballot unshaded ballot Magilaan ilang gi-insert dito para i-testing nila kung muran ba ang ilang BCM unya kay medyo magka-depekto man gina kay ang BCM Magilaan aside from dawato niya ang kinini ang balota automatic mubasa man na dito sa mga kuan kaningi ang gipang shade nimo mubasa man na siya unya karon Magilaan kung way gibasa murag naapektuhan ang aking kuan kaningi ang machine mga higala ang makina unya sa maning anong wala man kuy mabasa din hinga kuan motong nagka kuan Magilaan nagka depekto ang maong BCM. Pila punto ka oras nga natanggong Magilaan hangtod miabot ang puntong gikuan na lang giilisan na lang ang maong BCM. Hoy Maygala ha, announcement
doon ay mga pagtayog sa presyo sa gasolina o mga oil karong mga panahon na. Walang mo kabantay ba? Walang po. Nalipat lang punta. Kaya busy. Everybody's busy magilaan sa kininiang eleksyon. Gani kagapon adlawa, ang mga nag-viral good sa mga post sa social media, walang tulugan. Unya karon maniuna o naman ito mga kabuang gila itong mga igsuon bitaw nga mag-post sa social media. Sa ilang Facebook, kanang si Lenny Robredo ba? It's early. It's late night. Go to bed na. Matulog na kayo. Pandamay. Murabag, kinumidya ba? Milabay magod nga 2016 national election mangilaan. Nag-away man to si BBM o si Kwan? Si BBM o si... okay. Nag-away lang. Naglaban man to si BBM o si Kwan? Si... Lenny Robredo pagka presidente pagka vice presidente unya karon lamang kayo si Kuan si Bongbong Marcos parte nang lamangan niya unya kumpiyansa na natulog agkoy pagmata ni BBM magilaan wa na lamang na si Lenny Robredo. O na nga karong nga panahon ng magilaan, muraga doon nagipagpangsungog sa social media nga ito kang Lenny Robredo nga mag-viral gid sa social media ba na pangatulog na mo, sige na, matulog na kayo. Mga nagila nga kuan ba? Asa ito, engineer, katong mga listahan sa kuan? Tawagan doon nato si Roan Abasolo kung naaba siya yung mga report karon diyan sa City Hall para atong ambasayuran ang kuan magilana, ang kinini ang mga kandidato nga midaog sa lokal nga posisyon mga higala. Kaya importante ni nga mapabuti na to sa atong mga kaigsoon na magilaan kay giatang-atangan pud nila ni kang eleksyon sa lokal nga posisyon magilaan. Ang kanini ang kuan sabi ni okay call. Okay. So, niya na magilaan, ato nang gitawagan ang atong kauban si Roan Abasolo. Kadali lang ha, ato lang sulayan kung mugring ba ang iyang cellphone kay kaganina. Ato nang gitawagan magilaan, pero wa man ta kakuan, wa man ta naka-contact sa iya kaganina. Kuminutos na lang magilaan, ato nga pala buto, nusanto kitang nga to sa alas 9, antak na sa buntang magilaan. Uy, balikan din nato yung election ha, grabe kayo ang kinini ang pipila ka mga kandidatong gilaan. Gahaman bitaw kayo sa posisyon, gahaman gid kayo ang ilang kuan ba, ang ilang pagdagan magilaan, gikinahanglan nga digid sila magpapildi, gikinahanglan nga daog gina sila, maog gina ang ilang target magilaan, di pwedeng mapildi ko ani na akong kontra. Muna nga tanang nga mga kuan magilaan, sa manang call ani. Okay. Kadali lang ha, magilaan, kadali lang kayo. Wait lang gyud. Okay. So ato lang nga sulayon og tawag magilaan ang atong kauban si Roan Abasolo. Kung makakuan ba siya, makatag ba siya og report sa tuan ni panahon na. Naagi mga kandidato magilaan ha, grabe gyud kayo kagahaman ana nga mga posisyon. Di gid mo kon magilaan, di gid mo sugot ang mapildi sila sa kaninyang eleksyon. Ang gusto nila tuloy-tuloy ang among pagpanerbisyo, ang among pagpangawkaw magilaan, ang among pagpangawa diha sa panudlanan sa gobyerno. Ug ang impluwensya nila. Mao man magilaan. Kinsa pagod ang politiko magilaan nga magserbisyo nga tinutanay diri sa atong kuan, sa atong lokal nga kagamhanan. Lisod kayo magserbisyo magilanoy. Pilar na yung sweldo nila. Huwag yan ang gisulti ni President Duterte. Ginoo ko. Pilar na ang sweldo ni anang kuan, ni anang pagkamayor, ni anang pagkapresidente, ni anang pagkabisipresidente. Kung wa sa imong kasing-kasing, ang tinutanay nga pagserbisyo, mureklamo gid ka. Now karon kung ang mga politiko mga gilaan, nga naagi daotang nga tinguha, naagi mga daotang nga mga motibo, naagi mga daotang plano magilaan, sumaabot
mauna nga pinatenay gina, nga makigpatay gina ang mga politiko mga higalaan kay gusto nila nga sila gina ang mudaog ani-ini nga maong mga eleksyon. Dunay mga kwan magilana, dunay mga mayor, kandidato magilaan ang medyo tagilid sila. Tagilid sila nini mga panahon na magilaan kay grabe kayo ang hugtanon kayo ang rivalry sa ilang mga lugar. Okay, atong gina-monitor karon ang tanang mamahimong nga resulta diri sa Davao Region magilaan, gikan sa pagka-mayor, gikan sa pagka kinini ang congressman o governador o guban pang posisyon magilaan sa atong lokal nga kagamhanan. Magilang-magilang, di ikin makontak ang atong kauban si Roan Abasolo. Atong kauban magilaan si Rene Arias. Sulayan doon na ito katawag po ni si Rene Arias magilaan. Tingaliga doon na po siya mga report nga nakuha karong mga panahon na magilaan diha sa iyang pagpanubay kung unsa na ang kinsa na ang kinini ang mga nagunang nga mga kuan magilaan nagunang nga mga kandidato diri sa lokal nga kagamanan. Basig na alay report tong kauban si Rene Arias pagka mayor kinsa ka ang lamang sa mayor daog mo daog gaban si Baste. Pero automatic na, daog yun na si Baste Magilan. So, sulayan natin Magilan. Kung doon na ba yung report at ang kauban, si Ronda Rene Arias. Ronda Rene, go ahead. May buntag si mo ha. Kadali lang ha, kadali lang. Kaya itong kuhan, asang speaker na. Speaker, oh, is why, grabe. Le magigugamay oi kay nganong nalintan man putong cellphone oi. Magyung pagkabila magilaan, wagid kalikay ang cellphone ha. Wagid nagpahinumdum sa ko, gicharge na ko kay gina kay aron na andam ba nga makakwanta, maka hatag gid taga saktong resulta sa inyo ha. Asa kining ni ang nagpalayon nga inhepay magilaan sa resulta sa eleksyon. Pero time mo kay nabilin gid ang cellphone magilaan. Layo-layo na ko, niabot taga mga just siguro or 11 kilometers na agikan sa Company Malay sa diyang hinduman ako nga waday ko'y dala waday ko'y bit-bit na cellphone pandamay. O yun po natin magalan na kanina yung pagsaka sa presyo sa gasolina karon ha nagkagwa kabantayan ni ba ha ang presyo sa gasolina ng magalaan ha misaka nga to sa 3 pesos 0.70 centavos magilaan. 3 pesos 0.70 centavos hangtod 3.90 centavo ang gisaka sa gasolina magilaan. Sa krudo, 4 kapi magilaan, 4 pesos ang gisaka sa presyo nini. O sa kanini ang kerosene, doon nagyapoy pagsaka sa presyo magilaan ngadto sa 3 pesos 70 centavos ngadto sa 3.90 centavo magilaan. Ang hinungdan madto pa niini nga mao nga pag saka o pagtayog na pod sa presyo sa mga gasolina og mga krudo niini nga mga takna tungod kay ang mga oil industry player magilaan nagpasaka og presyo tungod sa nabantayan sa nila nga ang nagplano ang European Union nga di na sila mag-import og mga oil mga higalaan gikan sa Russia. Pinaagi kini o parte kini kabahin kini sa economic sanction nga gipahamtang nila sa nasod Russia sa pag-atake ni sa Ukraine. So doon na may mga pag-ban mga higalaan sa importation sa mga gasolina nga doon sa ilang lugar di syempre dito sila mukuha sa ubang oil countries mga higalaan o oil countries nga na supply po, nag-supply po ng mga oil, hinungdan nga ang atong mga supply diri maapektuhan, mugamay na lang. So kung gamay lang presyo, doon na ginipagsakaan ang mga gala. O pag gamay na lang ang mga stocks, doon na ginipagsaka sa presyo, pandamay. Balik na magalaan, pagkaman lamang nining nga pahibalo. Kini nga oras, gihatod ka na to sa Rubitmin 500 mg Capsule Food Supplement. Oras, alas 9 sa buntag. Kini nga oras, gihatod ka nato sa Rubitmin 500 mg Capsule Food Supplement.
RTN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DXKT Davao. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo. Kaya balik sa itong programa, Ronda Balita o Komentaryo, Driyapon sa RPN DXKT Davao. May gala si BBM day ha, nagatubang pa din ni Oga kasong nga DQ o disqualification case. Kaya katong DQ magilaan, naa pa man karon nakabinbin o nakaungong pa sa kininiang kuan, kininiang Commission on Election, NBank, COMELEC NBank magilaan. So kininiang mga kuan, kininiang mga petition, gikan sa pipila ka mga sektor magilaan o pipila ka mga individual nga disqualification, may kalabot sa mga taxes gapon ani BBM magilaan nga wa pa nabayaran, mao daw na ang ipagawas karong adlaw. Ani ato unta nang naka-schedule nga ipagawas atong Sabado, pero tungod kay napugnaman to wa to na pagawas atong Sabado, di nila pwede ipagawas o Domingo magilaan kay ko anuman holiday man o Domingo god, official kanini ang white trabaho. Unya kagahapon adlaw ay dapat i-schedule lang nga mugawas to, ipagawas sa commission na NBank magilaan, o commission NBank ang kuan ang kinini ang resulta sa pag kuan nila pag pagawas nila og ganang resolution sa kaso o kanini ang reklamo nga gipasaka ngadto kay Bongbong Macros magilaan nga disqualification, tungod kay wa pay kuan, wa pay mga opisyal kagapon nga mag muakto nga mupagawas ni tungod sa kabisi sa election, mao nang karong adlaw mga gilaan gitakda nga ipagawas kuno nila ang kinini ang desisyon sa COMELEC NBank magilaan. COMELEC NBank, na apaday gihapon na, nakaungong paghihapon na ang kaso sa Marcoses magilaan. Atong ilang estate tax nga maabot og 203 billion pesos. Kanya ka lang 203 billion pesos ng estate tax magilaan. Uban pang kaso ha, upat daw ni kakaso ang giatubang ni Bongbong Marcos nga doon sa botan sa Commission on Election. Now, kung makapagawas o resolusyon magilaan o kinin nga desisyon ang COMELEC NBank, unya, mao gihapon ang mahitabuan na. Doon na gihapon ay apila ni Bong sa kampo sa mga Marcos magilaan nga doon sa Supreme Court. O, pag-apil na ng magilaan, di man na pwedeng dunay na resulta sa election o niya dili i-deklara ang kaniniang presidente, ang bag-o nga napili nga presidente ng magilaan base sa kaniniang resulta sa election. Kaya si Commissioner George Garcia magilaan, gipangutana siya sa Osaka media magilaan atul sa Osaka press conference nga mga issue kang Bongbong Marcos magilaan sa disqualification, matupan niya, ako alam ko na, may sagot na dito, may sagot na dito, pero hindi ko po pwedeng sabihin at hindi ako authorized na magsalita in behalf sa NBank o NBank nga mamahimong resulta o unsay posibleng scenario o mahitabo kung ma-declare lang kininiang kuan, kininiang disqualified si Bongbong. Oh, di man na pwede magilaan nga ang kininiang resulta nga daog si Bongbong Marcos magilaan tapos i-disqualified nila tungod sa kuan, kininiang desisyon sa COMELEC NBank, di mag-apila si Bongbong, mag-apila magilaan siya. Eh kung mag-apila si Bongbong sa higher court magilaan, still, continue lang gapon to ang proclamation magilaan kahit doon na may resulta sa nahimong election. Mora ang ilang lagi hugun-hugun magilaan nga kung ma-disqualified daw si Bongbong, ma-disqualified siya, automatic daw ang next in line magilaan, next in rank nga
presidente nga midagan karon nga 2022 mao daw na ang automatic mamahimo nga presidente. Oh. Or I don't know kung unsay legalidad ang maglana na or ang vice presidente i-declare na sila ang mananaog si BBM og si Inday Sara kay ang nakuha nga boto mga higalan ni Marcos niini mga panuna is 30,505,036. Oh, mauna ang nakuha ng boto ni Bongbong Marcos Magilaan as of 7 o'clock o past 7 o'clock in this morning. Taas na kayo Magilaan. Ang iyang kalaban, si Lenny Robredo, na alay 14,539,334. Almost 16 million Magilaan ang lamang ni Bongbong Marcos ngadto kay kinini ang Lenny Robredo. Unya ang misunod ani, perti na pong layo ang diferensya Magilaan. I think ang misunod nga pagka nakakuha og taas-taas nga boto Magilaan si Manny Pacquiao man siguro to. Perting layo agad ang diferensya nini. Kang Inday Sara sa pagka vice presidente, takay daw ko gagamay nga kun dia. Ila lang do. Ako kompleto lang ta to, pandamay kayo. Sorry kid kayo ha. Naanantok ko'y resulta, partial official result magilaan sa kanini ang nahitabong nga eleksyon karong 2022. Gikan sa pagka presidente, vice-presidente o sa mga top 30 ganito, top 30 nga mga senador magilaan. Pero ang kwan, ang top 20 medyo layo-layo na nga doon sa kanini ang top 12 magilaan. Ang kulbahin na lang, kato nga naa sa top 12, top 13 o top 14. Bisanag ang top 11, kanang naa sa number 11 Magilaan, number 12, number 13, number 14. Delikado pa na, sensitive pa na. Pero ang kinini ang election returns Magilaan, niabot na daw o kinini ang kuan ang na-count na sa atong kuan ha, sa COMELEC, Board of Canvassers Magilaan, niabot na daw og 94% man siguro to, 95% kailangan ang na-count na. So gamay na lang kayo, nipis na kayo nga chance ha. Pero what I patakabalo ha kung unsay mamahimong pagtuis ana Magilaan sa mamahimong resulta sa nagpalayon nga counting nining mga panahuna. Inday Sara Magilaan, 30 million po ang nakuha niya nga boto Magilaan, automatic na. Automatic na si Inday Sara kay pertinig yung layo ah. Kaya ang kalaban niya si Kiko Pangilinan Magilaan, 22 million Magilaan o 21 million plus ang diferensya Magilaan sa boto nga nakuha ni Inday Sara Duterte o Kiko Pangilinan. Oh, the rest ano Magilaan, wala na. Naay kandidato Magilaan nga 1 million na ay 557,000 lang ang nakuha nini nga boto pagka vice mayor. Oh, vice mayor Magilaan nahimo pang lamang si Inday Sara o gaboto tali kay Bongbong Marcos Magilaan kung presidente ang gidaganan ni Inday Sara. 30,828,541 mauna ang nakuha ng boto ni Inday Sara o Mayor Inday Sara Duterte Magilaan nga karon pwede na to siyang tawagon nga Vice President Inday Sara Duterte Carpio. O mauna Magilaan, 30,828,541 kay Bongbong, okay, lagi diferensya Magilaan kay kabongbong nakuha 30,505. So na ay more or less 3 million kapin Magilaan ang diferensya sa boto ni Bongbong Marcos o Inday Sara. Pero di man sila ang atong gikumpara ang presidente man o ang vice presidente. So kung idagan lang ni si Inday Sara, lamang siya o 3 million nga boto Magilaan ngadto kay kinini ang Marcos Magilaan BBM. Okay? So pagka vice presidente, ang misunod kang Inday Sara Duterte Magilaan pagkalayo ginuo ko. Adi mabangbang.
Di lang kay 1 kilometro, 5 kilometro, 10 kilometro, 20 kilometro, di lang. Sa 1,000 kilometers magilan ang biya ni Inday Sara ngadto kay Kiko, ang artista nga kandidato magilaan. Pandamay ni si Kiko. Hilak-hilak po ang silbiang hilak-hilak ni Kiko. Hilak din siya. Kani, tanaw ni mo si Kiko karon. Kung muhilak siya karon, medyo angaya na gid kayo si Kiko, pangilin na magilaan. Ang nakuha niya nga boto, 8,983,872. Oh. Pila ang diferensya ni? 21,100,000 kapin ang diferensya nga boto nga nakuha nila. 21 million magilaan. I-combine pa ang boto ni Kiko ni atalang mga vice president presidential. Apil na si kuno na si kininiyang Doc Willie Ong. O katong ubang pang mga vice presidential poll magilan, i-combine pa na, di gihapon sila magsilbi kay Mayor Inday Sara Duterte. 15 minutos na bilabay, ang alas 9 sa buntag magilan, balita, pagkaman lamang nini nga pahibalo. RPN DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo. RPN DXKT Radyo Ronda Election Coverage 2022 is brought to you by OCS ARS Electrical and Mechanical Services, Ms. Nora Fe Serra Lanorias, Nutrisen Corporation. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopuffy, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopuffy araw-araw. Natural ang galing. Megala, Lactopuffy food supplement. Himuan niyong maintenance sa inyong kalawasang gilaan. Maayon eh. Doon na ay daghan ang mga benepisyong nga makuha ninyo sa Lactopuffy food supplement. Naakin ay 33 essential and non-essential amino acid. Doon na po kini probiotic food supplement. O gamakapatay kini o mga bad bacteria magilaan nga mo hinungdan sa mga disease o mga sakit-sakit sa atong kalawasan. 100% kini nga natural mga higala. Walay mga side effect. Unya, inumun lang ninyo ni murag makahatag ni uga kondisyon sa inyong mga kalawasan magilaan. Ang Lactopuffy food supplement ato ining mapalit sa health shop Amesco, Soyho, Rose Pharmacy, Gaisano Grand, Gaisano Ilustre, Gaisano Buhangin, Tibungko, Gaisano Panabo, Tagum, Gaisano Kalinan o Gaisano Digos. Lactopuffy food supplement. JRPB Enterprises and Insurance Services, owned and operated by Jose Richard P. Burgos. Non-life insurance business caters motor car insurance, marine insurance, fire insurance, property floater insurance, personal accident insurance, comprehensive general liability insurance, contractor all-risk insurance, construction bond like bidder's bond, performance surety, surety cash advance, retention bond, warranty bond, years bond, forestry bond, judicial bonds like replevant attachment, injunction, administrator bonds, criminal personal bail bond. JRPB Enterprises and Insurance Services, located at Room 201 Kimpo Building, Magallanes Street, Davao City. Contact number 082-227-9783, 0977-073-9590, 0949-831-7876. Email at richard.jrpb01@gmail.com. Suportahi ang imong immune system para mabatukan niini ang mga viruses sama sa corona ug uban pa. Pag Herbalaya food supplement every day. Aduna kini mga natural herbs ug antioxidants nga mopakusog sa imong immune system. Batukan ang mga viruses. Mag Herbalaya food supplement matag adlaw. Inyong mapalit sa inyong mga suking butika bisan asa. Herbalaya food supplement. Atong saligan aron virus malikayan.
Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang oras magkalaan, hatod ka na ito sa Herbalaya Food Supplement o Herbalaya Liniment Oil. Alang sa imong mga manok panabo, ani ana ang imong giginhanglan? Lactovet, 100% organic, 100% probiotic, zero antibiotic, patrako, epektibo nga pangontra sa mga sakit-sakit. Garantisado nga ligon ug abtik ang imong mga manok panabo. So, free-ranging pa lang, igamitan na naman eh. Mayo ang ilang tanawang reflexes, ang lihok silang lawas, dili sila lisod na kondisyon nun. Sa Lactovet, sure winner ka! Di umano, real-time share post ni Jenny parenthesis new account parenthesis. Pag tinupi ang 5 piso, lalabas ang pangalan ng hashtag kandidato natin! Exclamation! At pag binahid mo to sa noo, bibiyayaan ka ng third eye! Huwag paloko, mag-fact-check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Peace sign, hashtag, open your third eye, Pinas. RPN DXKT, 1071 sa dial sa inyong mga radyo. 19 minutes magalan after 9 o'clock. Balik sa itong programa, Ronda Balita o Komentaryo, dirigapon sa RPN DXKT Davao. Inyaga pong ubos ng alagad sa kanginan, Jay Sante, hangtod 9:30 tayo in the morning. Of course, atong partner, gikan sa Pikas Tawag, si Engineer Albert Beltran o Engineer Dodoy Quering. May kala kaning ato ng election coverage, gagapong Adlawa, Mayo 9, hangtod na nini nga Mayo 10, ang gi-sponsoran kini Magilaan sa OCSR's Electrical and Mechanical Services. Yung sab ni Miss Nora Fe Serra Lanorias o ang Nutrient Corporation. Sa mga bayan Magilaan, ang RPN DXKT Davao Radyo Ronda Election Coverage 2022 is brought to you by Rubitmin 500 mg Capsule Food Supplement, Herbalaya Food Supplement and Liniment Oil. Apil na ang Lactofapi Probiotic Food Supplement o ang Lactovet. 20 minutos na maglaan, milabay ang alas 9 antak na sa buntag. Kagahapong adlaw ang magilaan o kagabi nagapagawas ang atong kiniang gitubuy ng OIC Chief sa Philippine National Police Magilaan o maupo ni siya ang in charge kining ni ang sa election Magilaan si Police Lieutenant General Lieutenant General ba ni siya o Major General kining ni ang kan Junisha Abudi na ba si kining atong bagong PNP chief karon ang gitubuy lang ni Danau Vicente Danau Jr. Mahigala. Di pa man gud ni siya kan gud di pa ni siya tantong PNP chief. OIC pa siya kaya gusto ni President Duterte Magilaan nga ang mupili o bagong PNP chief kadto ng bagong presidente. Gusto na, muna gusto niya nga baka nang bagong nga presidente ang maoy hiyang sa iya ha o gusto niya nga makatandem niya sa iyang operasyon Magilaan isip hepe sa atong organisasyon sa Philippine National Police. Si Danau Magilaan, mauman siya ang gitubuy, ang kuano magdumala Magilaan sa kininiang eleksyon. Ano itong kagapong adlawa? Unya, kini si Danau, hopefully, muraga ginauman po ni siya, nga mamahimu po ni siyang PNP chief karong 2022. Pero dugay-dugay pa man ni mag-retire. Naapan ni siya kuano, naapan ni siya tuig kapin Magilaan. Ang iservisyo ni Vicente Danau Jr. Magilaan usak ini magretero isip kabahin sa mandatory requirement age Magilaan nga 56 years old. Si Kuan Magilaan si Vicente o Police General Vicente Danau Jr. Magilaan maupod ni siya ang mihulip ngadto kang Junardo Carlos Magilaan nga magretiro karong Mayo 8 kagahapon o na itong milabay nga kwan Domingo
Oh, Domingo biglaan nag-retire si PNP Chief Junardo Carlos. Nya gipulihan siya ni Police Lieutenant, Lieutenant lang siya, Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. isip OIC Magilaan. Hangtod nga ang bagong presidente, mo'y mupili o kinini ang kuan iyang mamahimong PNP chief. Kani si Danao Magilaan, nahimo usab kining deputy chief for operation or commander ng special TF for national Magilaan and national and local election. Mo'y siya ang nagman pud kagahapon adlaw Magilaan sa dagan sa eleksyon. Duna sila gitukod nga kuan katong na ang monitoring center Magilaan sa kinini ang PNP nga didto makita ang tanang mga katikaran, mga kalihukan sa nagkadaiyang mga probinsya Magilaan sa tibuok Kapilipinas. Huyaw tong klaseng kuan klaseng monitoring center nga gihimo sa kuan sa atong kapulisan Magilaan kagahapong adlawa. Sakpan gid nila, kita gid nila ang tanang mga kasikas unya dali ra pud nila ma-deploy ang atong kapulisan. Mangaling diha sa may Buluan, Cotabato area og sa kuan sa North Cotabato Magilaan, mga pandamay gid ang mga politiko. Pati ang atong kapulisan Magilaan 100% hadlok pud sila. Anang atong mga kuan, mga Muslim nga mga kuan diha, official din ha, mga leaders diha sa Buluan. Kay kana sila konektado man siguro sila sa kuan sa mga guns Magilaan. Dunan sila yung mga guns, dunan sila yung mga private armies nga mo may gikadlukan po sa Philippine National Police. Di basta-basta ang mga police kagapon raman gawas sa kagubot ha, gawas atong pinusilay, gawas atong mga nang gisi o mga balota o sa gihimot sa atong kapulisan. O nagbanjing-banjing lang, nagtanaw-tanaw lang. Ha? Igo lang magkuhan sa mga tao na o daplin mo diha. Morna. Walay hot pursuit operation Magilaan. O ngaunta, katong nga mayor kay ni adto man dito o niya pag adto niya sa presinto Magilaan, iyang gikundina ang iyang nga pagkumangkon sa iyang binuhatan kung ako ni mayor, o mayor sa kuan Magilaan sa kinini ang asa to nga lugar nga gi report ni Bobby Magilaan. Maumpo na ang kuan municipal mayor diha sa mayor si mayor Muntawal sa munisipyo sa Muntawal gapon Maguindanao. Kung ako ang mayor, di lang kay kundina ang akong buhaton ngadto sa akong pagkumangkon, ipadakop na ako na muana ko sa PNP. Sir, ako pagkumangkon na anak puyo diha, dakpan ninyo, dili maayo ang binuhatan. Pero pag kundina, kundina sus Maria Josep, ha? Si Bobby nga naa dito, medyo emotional gani siya sa nahimong simpleng reaction lang sa kinini ang mayor dito, nga si Mayor Muntawal. Ay, labaw, Muntawal ba na? Muntawal? Ay, labaw na ko nga, mas grabe pa akong gibatean ng medyo nahimot ang emotional ng ilang binuhatan si ilang mga kwanda, mga parinte. Laliman ka Magilaan, ikaw ang pool clerk, ikaw ang nagpadagan sa election diha. Unya karon na imo nang gi-guide ang butante Magilaan after niya nag-cast og votes, iyang gipaslak na dito sa VCM. Gili-li usa na paslak ang kinini ang balota Magilaan ngadto sa VCM. Gili-li atong pag-umangkon ni Mayor Muntawal. Pagtan-aw niya nga di man Muntawal ang nakabutang dito nga mayor, gikuha gigisi-gisi pandamay nga tao no. Anya karon ang mamahimo lang o mahimo lang reaction ni Mayor Muntawal, ikundina na ko nang binuhatan. Astilan, ha? Mura man ka og nakigistorya og bata. Mura man ka nakigistorya guway buot nga magpasalamat pa sa imo, Mayor Muntawal, salamat kayo kay gikundina nimo ang akong ang inyong pag-umangkon sa iyang gibuhat kagapon. Los nimo Mayor, pandamay kang dako. Nganong di nimo manduan ang kapulisan? Nganong di nimo manduan ang kinini ang mga sundalo diha? O di ba ka ikaw mayor ka, pandamay ka pag umangko nimo, dakpa dito. O dala sa police police station, ipapriso. O unya awhagon nga pailin ninyo kaso kay ang iyang gibuhat di gyud maayo. Iyang gi lapastangan ang sagradong butang mga higala. Usa ni ka sagrado nga butang ang kinini ang balota.
kay gikinanglan ang boto magilaan sa matag abutante, manatili na siyang sacred, sagrado na siya, balaan ng boto ni anang mga butante magilaan. Eh, how much more kadtong instrumento magilaan o kadtong agbutang nga mo'y ginagamit nato para mamahimong balaan ang atong boto. Unya, ingana lang kasimple, gigisi-gisi, pandamay. Usa ka na ka criminal offense magilaan sa Commission on Election. Bisanag sa atong batakang balaod, criminal offense na magilaan. Ingana lang, pagkundina lang, los-los ni mo mayor, pandamay kang dagko. Hmm? Wagi naka uyon. I don't know kung wa ba na nimbaot ang balahibo sa mga constituents sa diyang imong giadtuan ang presinto o niya imong gisulti nga gikondina nimo imong pag-umangkon. May gani, wali sulti ang mga pulis nga, Mayor, kung gikondina nimo, uban ni me sa balay anang imong pag-umangkon. Dakpo na to! Dakpo na to! Kaya medyo nakasupak siya og ditiaw ang balaod dili sa Pilipinas. Ilabi na sa balaod sa Commission on Election o COMELEC. Pandamay ni si Mayor. Unya uban pa ng mga insidente diya sa may kuan. Mura ginang ilahan magilaan. Ha? Ang mga tao diya hakog sa posisyon magilaan. Hakog ni anang power. Oh. Na-remember ninyo si Ampatuan o si Mangudadato? Oh, nagpatay man to sila. Momento ang pagkadamay sa pipila ka mga midyaman mga higilaan. Pila to kami jaman, 32 man siguro to kami jaman, nadamay ni ini nga maong niluog nga binuhatan sa pipila ka mga kandidato diha sa may Maguindanao area. Pero ang atong PNP OIC, OIC PNP Chief Magilaan, si Lieutenant General Vicente Danao Jr. na mahayag nga sa pangkinatibuk ang dagan sa election magilaan na himong hapsay lang gyapon. Murag isolated, pipila lang to ka incident magilaan sa usa ka lugar, duha ka lugar diya sa may Region 12 magilaan nga dunay kagubot, dunay mga pagbuto pero dili man to intended yun. Oh, intention nga pabutohon ang maong bomba magilaan nga to sa mga tao. Murag doon lang to'y pagpanghuraw sa pipila ka mga electoral board. Ingana lang to ni tabo. In fact, doon ay mga nasamdam magilaan pero ang klase nga bomba nga gigamit magilaan nga gipabuto kagapong adlaw, duha to ka bomba ang gipabuto simultaneous. Medyo dili daw to kuan, dili daw to kaning ni ang bugat o kaning ni ang klase nga kusgan nga klase nga bomba ang gipabuto kagapong adlaw. Unta dagantag mga matawagan ba kung nabitbit lang ginato itong cellphone kaya magpungot na punta dire sa atong kapulisan magilaan dire sa rayon kung unsay nahimo lang assessment sa nahuman o baguay lang nahuman nga election mga higala. So usbon ato ha sa tanang mga programa matag programa, sorry kayo ha dire sa ato magilaan medyo napakyas ta sa paghatag kanyo sa kanini ang resulta sa pipila ka mga kandidato magilaan sa lokal o national tungod lagi kay wa ginatutuyuan na bin ang atong cellphone pandamay. Ugbo na to ha, si Marcos Magilaan naguna nini nga inihapay 30,505,036 votes Magilaan ang nakuha ni Marcos BBM Magilaan Marcos. Unya si ang iyang kontra si Lenny Robredo Magilaan nakakuha lang kini og 14,539,334 votes. Idol na kay Idol. Uy, Idol pandamay ni sa Idol. Oh, na niagira. Na kay resulta Idol sa local election? Okay, wa tay nakuha nga resulta eh. Si Inday Sara Magilaan pagka vice presidente nakakuha po ni og 30,828,541 votes. Oh. 30,828,500 votes ang iya nakuha kontra kang Kiko. Oh, Kiko, the Kiko man, pangilinan Magilaan nga nakakuha lang og 8,983,872 votes. So, klaro na ha ang presidente o vice presidente. Kung wa sila got to believe in magic nga buhaton nini mga panahon na deklarado na magilaan nga ang atong presidente o vice presidente mao si
Inday Sara Duterte o si Bongbong Marcos Magilaan. Bongbong Marcos pagka-presidente, Inday Sara pagka-vice-presidente. Magilaan, salamat sa inyong pagkikuban sa kwa. Dari sa itong atulmanon, ronda, balita o komentaryo. Sa ngalan sa atong kaubanan, gikan sa Pikas Lawak, Engineer Albert Beltran o sa Pikas sa transmitter side, si Engineer Dodoy Quering. Baliktad. Si Engineer Dodoy Quering di ay na-address atong announcers akon sa technical side. O sa ngalan sa atong station manager, Ma'am Lelet Salo. Inyong ubos ng alagad sa kanginan, Jay Sante, magpasalamat kay inyong tanan. Magpabilin sa usa kaming buntag, dalaygon ang Diyos.